Dako ang pasalamat ni Fire Officer 4 Anthony Ributaso, ang Municipal Fire Marshal sa lungsod sa Sinakaban, ngadto sa LGU pinaagi ni Mayor Delio Luod tungod sa suporta sa ilang buhatan. Iyang gipasalamatan ang LGU Sinakaban tungod kay dugay-dugay na nga naglubog ang ilang fire truck o gigastuhan kini sa lokal nga kagamahanan aron makondisyon. Sa karon hingpit na kini nga magamit kung ugaling adunay mahitabong sunog. Nagpasalamat usab si Ributaso sa Ginoo nga serviceable na ang maong fire truck. Hinoon kung adunay mahitabong sunog sa bukid nga bahin, maglisod gayud ang maong fire truck tungod sa pangindaro niini. Ilabi na kung adunay sulod nga tubig og angaton usab ang dalan. Kaluoy sa Ginoo, dako pud kay namo gipasalamat si LGU, labi na kay Mayor Delio Luod kay last year taud-taud gyud na naglubog ato ang fire truck kay naguba na siya ang iyang centrifugal pump na damage siya. So pasalamat gyud mi sa LGU kay ilang gitubag ang gasto. So naayo na siya, serviceable na siya. Salamat kay sa Ginoo nga nabalik na gyud siya og normal na iya ang kondisyon sa ato ang fire truck. Okay. Kay ang Sinakaban na ba na may mga bukid nga bahin o yes sir mani. Nagi-porsyon na medyo alanganin, medyo katong mga habog-habog na lisod pugson atong fire truck kay atong fire truck is matawag nato og although di po nato siya matawag yun na vintage. Makaraan. Pero karaan gid siya sir mani kay si Fire Officer 4 Anthony Ributaso, Municipal Fire Marshal sa lungsod sa Sinakaban. Ang lungsod sa Sinakaban adunay usa ka fire truck. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan WD45 Dudong Bargamento, Danag, Sinakbayan.